Welcome sa akong channel mga kadanlak no, Bisayang Chinoy. Unsa man dugay man kayo nagmataning akong amo ni. Gutom na ko kayo, pisting kabuang ni. Mo mga kadanlak no, kani akong amo inchik no. Kaya ako gibutan ako sa akong channel Bisayang Chinoy. Bisaya na tapos Chini pa. So mga kadanlak no, kung bago pa ka sa akong channel, mag-subscribe na ka. Kung di pa ganahan mag-subscribe, kung di ka kasabot, ayaw na pag-subscribe, pagtanaw na lang, bala di ka kasabot. Yun mga kadanlak no. Kani at makaamo bitaw ta kanang dugay kay mang mata ba. Dugay kay mang mata kung amo. Then inigma ta tagaan kag panisal tulo ka bok pastil lang. Pagsa man kalaki, amo ra taga-utag kamunggay na lambi mga kadanlak. So ako karon mga kadanlak, ngapaabot ko sa kung amo mga kadanlak. Gutom na dyan kayo mga kadanlak. Pasti, gutom na ko kayo. Ambot kang ano dugay sila ng mata, basig nagmasahe pa to sila no. Siyon mga kadanlak no. Pasti lang yun. Katong istoryahan karon mga kadanlak, ni makaamo kag inot kay ba. Sa puning bakal buti, irkon ka, banahakan tawhan mga kadanlak. Ay kabala ka mga kadanlak, ay kanatuhan ako rin ng bigto no bungot sa ulang. Danlak. So yun mga kadanlak, makadagkog lagay din no, mga kadanlak mo na mabuanga mo. Ay na mo pagkuhan di akong ganahan man ning video. Pag-subscribe na mo. Ay mo pasti lang banhaan imong bakal buti kap. Yung mga kadanlak, nigmataan akong amo mga kadanlak. Dili pa na sila mahatag dayon og sudan ako mga kadanlak. Pasti na magluto pa na sa kusina mga kadanlak. Pasti. Ang nakakapoy ra ba kay ani ko mga danlakan mo. Kami kay nun ba sir? Ma'am, dugay kay ni mga mata marag usa mo mar nagdanlak kay mo. Astilan. Pero mga kadanlak, inigmataan nila mga kadanlak. Magkuan pa gina sila mga kadanlak, magluto pa. Magluto sila katong pancit nga. Suwa ka sabot mga kadanlak ba. Pasti lang paita lagi. Akong trabaho diri mga kadanlak gud. Katiwala ko diri silang balay mga kadanlak. Katiwala nila, katiwala usahay dili ah. Pastilan mga kadanlak, paita lagi mga kadanlak oy. O kana mga kadanlak, wala pa napatay lang aircon mga kadanlak. Ako mo po pag mata na ko mga kadanlak, tanaw mata dagko kay mga kadanlak, murag itlog murag lagay dagko. So yung mga kadanlak, nigmata na mga kadanlak, magluto pa na sila mga kadanlak, niglutoan na nila mga kadanlak, ug dili mag-steam pa na sila, mag-oven pa na sila mga tinapay mga kadanlak ba. So pandesal, udah binubod unsa nang paana dia, pandihopia. Ana ba? Ansumada. So mga kadanlak, naka-experience sa bumanang inyong among inot kayo. Kani mong sudan sa pamahaw mo po sudan mo sa paniud to. Hala ka mga kadanlak paita. Hindi na ako matingala kadanlak kung manong siksi kay ko. So mga kadanlak, moro to kung istorya niyo mga kadanlak, karon gyud mga kadanlak. Ni istorya jud ani gutom na jud kay ko mga kadanlak. Pasti lang di kay utong-utong. Di lagi madalag ismail ni mga kadanlak, gutom na jud kay ko mga kadanlak. Pasti lang mo gawas ko karon mga kadanlak. Mo gawas ko mo palit ko. Laki mi sponsor di ko sponsor ako kadanlak. Bago man ni akong channel mga kadanlak. Umaluoy mo ako kadanlak. Sus mo. Patandaya ko pag-subscribe mo dito tanawa po ninyo ako mga video mga kadanlak karon madaghan pa kay mga danlakan. Sumaro to mga kadanlak no. Salamat guys yung pagtanaw mga kadanlak. Amping-amping mo pirmi mga kadanlak ha.